Mayong hapon na niya karon sa Suwanapum Airport. Kauban ang atong friend nga traveler sa Philippines o close friend ni Journeying James nga napoy usa ka backpacker o vlogger nga nakakara sa iya nga great vlogger. Pero itago nato siya sa ngalang si Ipe Aresgado. Ato siyang i-welcome. Ipe Aresgado, kumusta ang imong mga travels o pwede ba nimong i-share sa ato ang mga classmates o mga live nga mga viewers karon ang mga experience nimo sa atong mga traveling? Mayong adlaw no sa tanan. Usa ka mabulukon, usa ka maanindot nga experience ako natagamtaman sa tibuok nga panaw gikan sa syudad sa Ormoc nga niabot ko ato sa Sugbo og sa Clark hantod nga niabot ko dinhi no. Ang ako na masulti mga kahigalaan ko inindot kaayo ang experience sa usa ka traveler. Kung ikaw mahimo nga usa ka manlalakbay kibali, nindot kini nga experience ngano man Ngano? tungod kay imo matagamtaman ang kanindot sa usa ka nasod, ilabi na kung usa kini ka langyaw nga nasod. Ikaduha. Diba? Yan na ikaduha. Sa di ba ka musulti sa ikaduha, igsuon na tong Ipe. Nami. Inom dom. Katsa.